Hi guys, nakuron sa simbahan. Simbahan. Kita na ko simbahan. So mo na yung simbahan diri. Simbahan sa simbahan is Margaret. Margaret Church. Simbahan sa lugar, ang lugar gitawag og Margaret. Nya din mo na yung simbahan. Swedish sa simbahan Church. So nakuron diri sa simbahan niya. Ang tupad sa simbahan is minteryo ra sad guys. Pakita na ko niya simbahan. Nawa. Minteryo ra sad tupad sa simbahan. Mo na mga simbahan diri ang tupad minteryo. So ang tawag sad sa minteryo shirk, ang simbahan shirkan niya, ang minteryo Shirko Gordon. So na tupad minteryo. So nakoron diri guys kay managkot ko para ni Papa because today, October 12, is my Papa's death anniversary. First year. Namang, pa may chocolate kung nabil. So na pa may chocolate. So death anniversary sa akong Papa guys, and it's autumn here. Niya, managkot ko. Kay first year anniversary ni Papa, nagpamisa sila sa Pilipinas. Unya dahil nagpapangaji, nagpadagan sa nagpangaji nga 9 days. Salamat ni Tita Luisa, siya ang nagpadagan. Unya nagdala ko diri guys, pusporo dako kayo ug mga kandila. So nagdala ko dako nga kandila. Ako sa ning tan-aw ning kandila ug masud ba ni sa butanganan og kandila diri, otherwise dadun lang ko ni balik. Ay di pwede dadun balik, butang na skilid unya dayon kaning gagmay nga kandila na. So ni gamay nga kandila niya dayon sa kadako nga kandila. So ako ni siyang gipalit guys, tagsa ka pack, sa usa ka pack. Mira guys, ay pakita na ko ninyo. So ako isuksok sa bato. So sa usa ka pack sa ingani nga kandila guys is si tinta. Unya din ang usa ka pack sa gagmay 50. So mas nindot unta ang dako. Ang problema, ang sudlanan sa kandila diri sa minteryo ngani masud baka ni sa iyang katason kay murag bubo ra man ang ko. So ako ning isuwayan ni palit kung tag sa ka pack kay aron kung kani masud next time mo palit ko ing ani nga katas akong managkot ko sa mga kalag kay makabarato man ko kay dugay pa kay mahurot. Unya dayon kay sa kare nga dali ra mahurot kay pila ra man ka oras, 45 hours daw ni siya maupos kani. Pero kani siya 3 days. 3 days. 5 days pila to, 90 hours man siguro to ni. Pila man na 90 hours guys. Kamo na lang ihap 24 hours a day. 90 hours. Pakita sa ko sa background sa simbahan. Very nice colors na diri sa Sweden kay kuan man. Is autumn naman, autumn. So mag-change ng mga color sa mga bulaklak. Nagdakog puspuro. Kaning puspuro guys, pero may gudinonin ako dadun balik. Bisag na ari pa ko sa minteryo. Darag simbahan guys. Sa mo ni ang minteryo diri. Makita mo sa minteryo. Naman ko sa ubos. Nganhi. Ang agianan pa doon sa minteryo either adto sa babaw kilid sa simbahan or ari sa ubos kana di na kamo agi sa tanang mga lapida. So mo na ang lapida sa kilid sa simbahan. Pwede tag musoroy ko unya guys aron makakita mo sa mga lapida pod. Kung ganahan mo, there are some people nga ganahan man sa matunog nga kita sa mo sa church. Unya guys, inigbalik na ko makakita sad mo sa view sa likod na lang nako. Pero mo ni nganhi mo na ang minteryo. Ug pa kay no, limpyo pa kaayo. Naman sila tig maintenance pod dinhi guys. Sa minteryo, mo nang limpyo kayo lang minteryo. So padung na ta sa dagkutanan guys. So magpakita na ko ninyo nito kay color. Ako naman to nasa lain ako nga video makita ninyo ang nice colors dinhi sa minteryo. Pero summer man to. Karon na sa autumn mas nindot sad ang color kay different colors, orange, yellow nga. So ako flip ang camera guys aron makakita mo. So mo ni siya guys dinhi sa kuan minteryo karon sa
sa month of October. So managkot ko diri sa kuan sa akong papa. First year death anniversary. Nice kayong colors guys, no? Oh, yeah. Here is the Minterio. Limpyo kaayo. Hindi kay color. Mo ni giingon jud aning lugar ma-rest in peace gid ang mga mamatay. Kinsa may di ma-rest in peace ani be? Istoryahe ko ninyo. Wa kay mo rest in peace aning kanindot nga lugar. Nindot kayo la nga lugar guys. Akong tan-aw ay naadi ay gyud. Ako suwayan ani pikas. Ngari di ay ang mga tag-as. So ari ko sa suwayan ako tungo to sa pikas. So ni guys dinhi nindot kay mga dahon guys, no? As in dako-dako man siya nga kuan guys, Minterio. Dako-dako siya niya. Pero mina ko ipakita nga view ang katon dapit ra sa tubig. Pero mao ni siya. Oo. Simbahan ug ang Minterio. Yara tan-aon sa nako niya na mga ang mga ukayon bitaw guys sa ato ukayon niya pila na ka years ingana niya kanang kuanon ang lugar gamiton ang lugar para sa lain na sa mga bagong namatay. I think mao niyan ila dinhi ang mga bones or mga kuan usaho na lang dinhi niya nanay ngan, or I think kung nasayop ko ha wa ko nasayop day ang ashes sa mga namatay, I think nganhi butang kani sila niya ilang mga nganang gagmay kaayo nasa halublak. So yeah, dinhi butang. I think lang ha, mangutana lang niya ako, i-update lang niya tamo pohon guys. So ingani ka view dire ang dagkutanan. Akong tan-awon sa ang dagkutanan nga pirmi na ko dagkutan kay ganahan ko kung kuan ba guys, masud ba niya akong kandila nga gipalit nga tag-as. Kaya aron mo palit ko ninduta sa flower ning tubo ang rose kita mo guys, nindot kay ang rose ning tubo. So tanaw na ko diri mo ni ang dakong cross diri guys. Simple kay ang dakong cross, pero ari mi tanaw na ko kung maka dagkot ba ko sa kuan kani masud ba ning kandila nga taas kay ron palit ko sunod. So see mga mugbo man ni dinhi sa tanaw na nako guys tan pakadit guys sa iplastada sa nako kung asa nako ni butang ang camera ang makakita mo. Ingani nga gikuhaan ng takob nya butangan og takob kay aron nanay say ko gikuhaan ng takob aron dili hanginon kay super jud kahangin dinhi sa Sweden guys. Mo na aron di hanginon di mamatay ang kandila butang ag takob. So it looks like this. Tanawa guys, tanaw ko sang sukdon ning kuan ng mga jiko. So ako isukod guys ang kaning taas nga kandila. So dili guys, butang diri sa babaw. Buhok na ko. I think masud siya guys. So mag-brace ako. So guys, nangadya na ko para sa kalag ni Papa. Nagsigaman.
Okay day yan itong kuan. Ari na punta sa usa ka style sa kandila nga makakita mo sa iyaha nga style ha. Ang kandila aningan he unya dayon ukbon ni siya ina na kayron kandila na ukbon ni siya ibutang ang kandila aron dili siya mapawong. So ingani ni siya guys, ukbon ni siya oy butang ang kandila nya kay aron dili siya mapawong takuban siya aning glass, takuban siya pero na siya hangin, so di siya totally mamatay kay nagihapon oxygen makasud. So atong sigaan guys ug mga G sa ko ha. So manangkot sa ko guys para sa ubang kalag sa kong mama. Kung akong di ko ano to kay kalag sa kong papa, ya kani kalag sa kong mama. Purting hangin na. Ay, di ba klaro sa kong buhok no? Pero hangin kay guys. Kay dool manggug ko sa lake na digi musiga. Dool manggug ko sa tubig, kakita mo tubig man ni open ba open. Musiga din. Uy, di jud musiga. So makita mo guys. Ay. Muna siya guys. Muna ang style din sa dakong krus dirira. Ang dakong krus na nasa kong likod. So muna siya diri ang akong kandila nga gidagkot ni siga na. So mga G sa ko guys. See you in a bit. So muna to guys. I have been in the kuan na nagkot diri sa minteryo. Unya pa daw na ko mo pauli. Unya ang minteryo diri guys, kung managkot ka, ay kinahanglan nimo buuan kay gitan na nila ilahang kuan, ilahang mga pansyon sila mga parente nasay kuan nagtubig. Nya ambot kani wa ko kasabutan na oy. Pagkas makasabot na ko guys, dito niya tamo. Pero kani mo na faucet, tindakan ra. Dayon mabuutan ng mga tao diri guys, di man mga awat mo na ibalik sa nila din ha para ang uban pud nga mugamit makagamit unya nga ri ang basurahan. Labay na ko ang mga palito. So ang mga tao dili ra magpatapos labay diri guys, limpyo jud din yung unay basurahan kani para sa mga papel og plastic unya nga ri ang mga tanom, mga buwak ana. So mga tao diri disiplin kaayo. So kung laya na ang buwak ila pug labay diri sa nilag bag-o kung muna sila bag-o. Aray kasakit sa kong kamot. So muna to guys. Mapauli na ko. Ari ko agi sa babaw. So agi ko sa lain agianan guys kay makita ninyo ang more view. So mo ni ang view din sa interior or ma-peace jud ang pagka-rest sa mga tao din kay tan-awa lang good guys. Yan ay nagtanom og rose. Sila mga tanim diri guys. Ani linyada kayo mga lapida, linyada kaayo. Hinuon gamay ra man gud ang mga tao sa dinhi sa Sweden. So yun ug kanang pila na ka years ang uban kay nganhi guys, mga 19. So, basta na ako nakita ani nga before pa sa gubat na pa mga kuno linyada kaayo guys. So ingani ang interior diri hipos kaayo nya kaning mga bungtod mga kuana na mga animals ba nga mangkaut og yuta
nya to sa ilaw nya then mulusot sa lain na sad nga bungtod mga yuta nga na nang kipag-ukay na nila. So nga ni ang forma din ni guys minteryo dako-dako sad siya. So naiuban na ni nga matay na mga 18 pa mga niling 1800s. 1902 ang akong last nakita 1902. So 1902. So karaan ang ilang kuan din church. Kana ang church karaan ang church ug karaan sad ang kuan minteryo. As in. So padung na ko sa simbahan guys. Nakasimba ko nga ni dinhi kay Katoliko man ni siya nga simbahan o napa sa ilaing butanganan sa basurahan o kakutanan sa tubig. So kani siya mo na entrance sa simbahan kanang anak kilid agi ba unya kung misa guys simbahan man ning Katoliko pero ubang religion nga I don't know kung bang religion pwede ba pero I think mga Protestant po makagamit sad sa simbahan but anyway di ko sure pero I think so ha nya ano siya guys unya kanang katong nasimba ko sa una nindot kay ila guys kay ngano ganahan ka sa musimba ba kung sayo lang ka dili ka malate kay ngano ang pare ani sa pultahan kanang with his long gown long gown so man nga na gisulob sa pare basta ani siya nga door nya maghuwat siya sa mo welcome siya sa tanan nga musimba magtindog siya nya sa di pa magsugod so i-welcome niya ang tanang manimba welcome mo niya kanang congrats unya dayon kumusta ba unya dayon nagmasud na mitanan sa simbahan malingkod na tanan ana na magsugod niya kana bitang magsugod ang misa nga ang pare mo entrance jud niya manganta niya din entrance ang pare mo na style din Jadi dinig pauli sad ang pare mo una sa glakaw mo gawas no nya mga tao magkanta pod nya dayon muli na ang pare mo gawas na ang pare silbi padung na sad balik sa pultahan nya nigabot niya sa pultahan manghuman na ang misa ang mga tao na pod mo gawas siya to na sad ang pare ngadto nag thank you na sad sa tanan nga ni attend sa misa. So nice kaayo pakiton ta mo sa lain nga at nga view guys nindot kaayo guys awa nindot kay ang view diri. Mo ni ang view sa atbang sa simbahan. So mo ni ang parking lot diri sa simbahan. So mo na ako care. Yung hapon na ron diri guys, alas 4 sa hapon. So that's it guys. I hope you like my video for today. And I hope nga you subscribe and watch my channel. Kung napakoy daghan nga lain-lain akong kinabuhi diri sa Sweden. So, thank you for watching and please subscribe to my channel. Love you. Bye.